Pwede mo lang natin. Asa lang metro dito? Ha? Metro. Metro Quezano? Oo. Kung laglag ba? Sakay bot-bot? Oh, pwede pagsakay. Baksak mo, dili na pag-agi. Dahil ilimit ko lang pag-amay. Apa ka dong? Okay. Metro ya. Dito na pa dong. Dire? Kami kasakay sa Bengbe. Hindi totoo yan. Hindi pa. Hanggang. Ito, meron dito ka na. Sakay ka kabalap. Ismi ako yung mata na asa ka metro. Metro. Dito Metro ay pero. Ano? Asa lagi yun? Dira. Taga dili. Babak ka sa nila? Oh, ano ba na inato na yung maragam? Ano yan? Ito. Kargura. Metro ya. Dito na abiyo ka? Dire? Ito ba? Ito na nilaksan. Ito man. Ariya dire. Oo. Saka na spice daw. Saka na nakita ko sa mga gogod. Bayad dong. Maglaksan pa ng metro dong. Dito na abiyo na. Ito. Pagsakay lang ko. Dito. Kasi bot-bot. Namu yung kakita ko ng tuwa. Ano ba? Metro daw siya. Ari agi on doon. Dito na lang. Aron. Dito kay motor. Yung nga metro ka. Ito na sa dong. Iya, selamat ada yang Excuse me. Pwede mo tanaa sa ang metro dire? Unsa te? Hinay kog pagdungog. Pwede just gan gamay. Na ko'y problema. Na, di ayaw unahan. Unsa magsakay ba ko? Di na. Pwede na po pagkasarami mo. Ingat sa tetas ko kag suwang. Tama kayo. Ako naman eh. Sude. Unsa itang Asa dapit? Kaya na unahan diha. Masakay pa ko? Oh, ulo kag ba? Salamat te, ari sa naman ko te ha. Excuse me te, pwede mo ngutana te. Asa dapat ang parong nubo diri ah? Nubo? Oo. Na dito. Ari dire? Asa ka daw? Sada mo. Nubo. Nubo. Di mo taga diri lagi ah? Taga Longos ko ba? Oo. Dapat ang metro Quezano. Sure te, tinood? Asa? Dito to. Ari agi. Sakay motor cab? Motor cab. Moingon na kang ano. Asa? One minute dire? Asa rin daw? Longos. Dito na. Tapad na sa mall man ang metro. Tapad Nubo. Sorry agi. Dito maagi. Sakay ka. Bot. Nubo. Asa mo to? Diri. Dire lagi. Sige. Sige, salamat naman. Sige, salamat ya. Sige, salamat ya. Sige ra. Pwede mo lang natin. Asa lang metro dito? Ha? Metro. Metro Quezano? Oo. Kung laglag ba? Sakay bot-bot? Oh, pwede pagsakay. Baksak mo, dili na pag-agi. Dahil ilimit ko lang pag-amay. Apa ka dong? Okay. Metro ya. Dito na pa dong. Dire? Kami kasakay sa Bengbe. Hindi totoo yan. Hindi pa. Hanggang. Ito, meron dito ka na. Sakay ka kabalabal na may metro na tinak.
Kung ito na ng motor cab. Aray dire. Ako man ka. Metro. Metro bus? Metro Hyper. Ay, lagi. Ito na dong. Ito mo nung koy, yung wat pa lang kauban mga ito man meron. Diri, hindi. Bila ni, gihabay mo ni baktas. Agi, nga to pa ingon. Ito man pa lang kauban tayo pero Pwede mo diri. Nakalagay na dagat man dyan. May kuno sa diri. Di po dari region. Pwede ka man? Busam. Iba kayo pakagabalhab. Ito kauban ta. Ta. Ay. Sound. Dili. Ano bitro dito tayo? Ha? Metro isan? Dito ka ikugitan? Sige deh, salamat ya. Pwede mo tanong ya? Asa dapat ang kuan? Parong metro dire. Tar dura dia. Sakay nag Bitro. Dok, ito mo na. Ito na dong bitro dong. Paano masabi? tarong ba? Di mo ko tayo diri lagi. Bakay da ingog. Kuan ay low motor cab. Ina nga. Dinot. Ya? So, ay bitro. Ano ba? Metro Quezano? Oh, ito guys ano. Ano ko bitro dong? Nakukuhan. Ito dong. Dinot ya? Sure ba? Are ya? Are bay? Are? Ito lagi. Ito may bitro bakasyon. Asa man doon? Nibog. Taga diri ka bay? Asa dapat? Dito hyper lagi. Oh, diha lagi. Ato dito. Kanang nice spice. Oh, Kana na. di mo taga diri lagi. Ito mga nasal mo dong. Bitro bakasyon. Tarong ba? Nasal. Ato lagi sa kauban. Buwat mo sa diri. Ang asawa ang Ang ubanan. Sakay motor cab. Nagribog na ko. Are dire. Ito lagi. Ang kuan, metro itson. Sakay kag habal-habal pero metro. Buwan sa sang kauban. At kapila sakay do ha? Dadere ka sakay ah. Nilamat bay. Bakakon ng tao diri.